and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Inahan ka, cute. Ibisag ka pila pa mahimong abusada si Amaya. Andam kayo kanunay mo sabot niya. Tutit tinuod ka yun nga inahan niya. Uway makalangkat sa pagmahal nga akong ipahinungod sa akong anak, Jem. Nakahimo man gani ko sa paghatag sa kong kukma kang Jared nga ako lang sinakop. Mangway katarungan nga dawan ako sa tinuoray nga pagmahal ang kaugalingon akong anak. Kunwa pa kahibili si Amaya para nako, Gemma. Dili gyud unta kumutukot nga makita niya ang kanindot sa kalibutan. Ako na lang unta siyang kitaktakikan sa akong sabakan. Aron dili ko manghilam o sa kauaw. Pinagpakataw kong usa ka anak nga way amahan. Way makatupong sa akong pagmahal nga akong gipahinungod sa akong anak, Jem. Maong ganta ka. Nga bisag unsang oras nga mabalik siya sa akong kiliran. Ako siyang nawaton. Saway kaping kapuputon. Mahal na ako si Amaya. Mahal gid kaayo na ako ang akong anak, Gemma. Gusto na kaniya. Gusto na. Wisit! Wisit! Sa problema ay. Dili na ako makontak si Joros. Karon lang? Ganihara. Kung mo pala ko magpugong, no? Nasinsiyo na unta ni akong cellphone karon nga akong gigunitan. Kaya nagsipok na yung payong akong kay di ko na ako siya makontak. Magpadaha ka gyud sa kainit si mong o dili ka nag-una mag-apura? Kay ba sig charge pa sig Juros o dili ba na busy? O wa pang pa-open siya ang cellphone. Pero sa laing bahin, usa pa may mutuyo ni Juros, uy. Di ba nga ngay mo buhaton karong panahon na mga pagduko nalas imong agi pagdawat sa kalaing sayop nga imong nahimo kay nagpatunto ka sa katawo nga doon na tag-iya? Amaya, tuldukin na inyong relasyon ni Juros. I-focus na lang imo attention sa laing yugto sa imong kinabuhi, pinagis pag-amping nga dili maunsa ng buhi nga dumana sa kagugmang giahak. Imo ba kong iyaga-iyagaan? Mura makagkaroon ka pa nako. Sa kadugay na dim nagtiguban ako ining baya, wa ka pa maanan sa akong kinaiya nga kalit la mo birada. Wa ko makauyon. Sorry. Mulakaw sa ko. Asam ka? Solngon si Joros Ayla. Dayabag ka? Mayabag yun ko. Kung dili na ko siya kasulti. Imong ihato na imong kinabuhi dito sa ila. Ansa? Hoy, dili buutan tong asawa ni Joros, Amaya. Magtigi me. Unsa ka? Ayaw pag inamaw day, kay wa ko mo kumidya sa kong giingon nga dili buutan ang asawa ni Joros. Tigrito, Amaya. Og Leon sad ko, Stephanie. Andam na kong isugal ang akong kinabuhi irong panahon na tungod ini buset akong kahitang. Hoy, Amaya! Hoy! Balik ka na! My loves, nanghubag na sa mga mata ni Mommy. Nagkabantay bitaw ko. Kun mao, atong pangutanon si Tita Gemma, kung unsa ilang istoryahan kaniya. Walain. Kung dili si Amaya. Di kita makabasol si mga inahan Jared. Kay pulos kita na hibaw kung giun sa niya pagbahal si Amaya. Tinuod ba ya? Pero, nahadlok na ko sa mahimong sangkuan o niya ang iyang estilo. Nga taguon lang tinuod niyang gibati. Dili ba, tandugo na nagkasing-kasing si Mommy Dahlia?
Andam kong mutuhon sa akong garbo. Para sa kaluwasan ni Mama Dalia. Unsay buot nimong ipasabot, anak, my loves? Andam kong muluhod sa tubangan ni Amaya. Basta mo balik lang siya din eh. Ug makig-uli na sa mahing kabubuto ni Mama. Pati nga way sama si Amaya, my loves. Dili siya din pasabton. Sobra siya kasubirbiya. Dili ko buhunong. Hangtod nga makumbinser na ko siya. Isali ko na ninyo na ako. Bro, gusto na. Ayaw nag-iamong nga imo pagkataho sa among problema. Gusto mo kumuambit, bro. Mapasagdilas ako. Nga no? Unsa naman sa imong plano? Wa pa ko mahibaw. Pero mangita kong maayong paagi. Amaya, ayaw gyud na pagpahinayak. Imo na Paminawa unak ko, paminawa ko. No, saba ka, Steph. Imo na dyan kong gilangay-langay. Kung wa pala ko mong barawan, no? Nasulbad na ang akong problema. Sana sulbad. Giunsan mo pagsiguro. Basta! Akong usbon, dili buotan ang asawa ni O Churos, ha? ipaniguro sa dako nimo. Nga dili na ko siya atrasan kung unsam gani mahitabo sa kong pagsongron sa iyang bana, Stephanie. Mupatay di ito. Who cares? Uy, kalma lang ko, Nubi. Ayaw na magpadaha sa imong kalagot, na. Look, Amaya, manggita kong paagi nga makasulti mo si Joros. Ta, hambog sad ka na. Hoy, kaysa kong ingnaan na oy ukok. Ihatag na ko ang higayon aron akong ikapamatuoda nimo nga imo gyung ikasulti si Joros. Tinuod ka? I swear. Bro, Yes, bro? kung unsa mga imong plano karon, pwede magkita una ta? O yan na lang. Okay? Kung batiyon ako nga nagkinahanglan ko sa imong panabang. Ay kabalaka kay kung ako ipasalig nimo. Nga sagpiton lagi ka. Dili ko gusto mapakyas, bro. Bililhon para nako ang kalipay ni Mama. Usulti ka man ako anak sa dili. Naibaw ko. Yun sa nimo paghatag og pili si Tita Dalia. Magpaabot ko, bro, ha? Okay, bro. Steph, please lang. Ayog dugay ang imong tumong sa pagtabang nako. Aron ako yung ikasulti ang tao na kaingon ning akong kahimtang karon. Amaya, ayaw lang ano kaayo ga pura ako. Gusto ko makasiguro. Kung pwede, karon na unta dayon. Di na ko makahuwat pa og dugay. Relax lang. Usa pa, di ni madag. Smile lang, Steph. Maong klaruhan na lang ko, Nubi. Kung doon na kabagyo'y mahimo, uwa, kaysa ako naman ang paglihok. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!